Unang Tesalonica 5, versikulo 17 hangtod sa 18. Pagampo sa tanang panahon, o pagpasalamat kamo, bisag unsay mudangat kaninyo. Kini ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Jesu-Kristo. Igsoon, bisan unsa ang mahitabo sa tong kinabuhi, magampo kita sa kanunay. Sa kasakit o sa kalipay, magampo kita sa Ginoo. Dili lang sa kalipay ta magampo ug magpasalamat sa Ginoo igsoon, kundi bisan sa kasakit, magpasalamat kita sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo tungod kay pinaagi sa Ginoo na overcome nato ang tanan. Atong naangkon ang kadaugan, pinaagi ni Jesus igsoon. Busa sa tanang panahon, magpasalamat ug muampo kita sa Ginoo. Bisag unsa pa ang mahitabo sa tong kinabuhi igsoon, kinahanglan nga muampo ug magpasalamat kita kaniya. Tungod kay kayang bag-uhon sa Ginoo ang tanan kung siya ang atong saligan, kung siya ang atong ampuan ug wala nilain pa sa tong kinabuhi. Hinumdumi sa kanunay igsoon nga wala gayoy lisod alang sa Ginoo. Kung lisod alang sa tao, apan sa Ginoo igsoon dili gayud lisod. Ang tanan dali ug sayon sa Ginoo. Kung ang imong pagsalig ug pagtuo mulig-on ug mugamot ug mao kini mahimong pundasyon sa imong kinabuhi. Ug bisan unsa ang mahitabo sa imong kinabuhi, dili ka gayud madala sa imong kabalaka. Tungod kay naa man kay Ginoo nga imong gisaligan, naa man kay Ginoo nga imong manlalaban, ug siya lang gayud ang imong giampuan sa kanunay, ug siya lang imong gisaligan ug wala na lain pa. God bless sa tanan.